Slow mo na po na. Uy, nanat, oh. Saan na text dara? Wala. Wala, nag-text nang pa-reserve ni mo. Waray. Asa man? Uy, sa unong sa... Uy, wala bi. Nag-text na. Ayo. Asa man na? Hi, Digos Good Vibes. This is Taiboran Massage. Okay na yung reservation ninyo. See you at 8 p.m. sharp. Sharp ni diri? Asa nagtang sharp dahil? Di ba Taiboran na sharp? gani pa Taiboran. Ang sharp kuan ba naman mas 8 na nata. Ay, Kapit na ako sa sharp. dali be. Sa Ako yung nag-text sana sa Taiburan. Yes, I you know, ikaw na po reserve. I have all the monies. That's gonna- Wala kabla ko na na siya abam. Nakaapam na ka no. Pool bira. Pool? Uy, Balik, balik, bugo. balik. Maning bayutan. Uy, pool dapat. Bira. Oh. Oh, pareha naman ni Apo. No firearms. Siyempre, musiga nga kamot. Dira o, deadly weapon imong suwar. Firearms, musiga nga kamot. Basta mas nag-chillin mo. Hello, umitaw. Kita-kita na diri? Kita-kita. Kita-kita na diri. Asa? Plaster mo, guys. Hello! First time ko na ako magpa-message. Of course. Message mo Sa sa akin, akin. massage. Ah, ako nang ipa-reserve sa ato kay stress na kay atong week, di ba? Oh my God! Imo Yes. Libre ni mo? Opo, lahat. Anong gusto nyo? Hello! Whole body massage or gums massage? Gusto na ko ka katong bago, katong Shih Tzu. Shiatsu. Shiatsu. Kuha na ko ka ng whole body with, With extra service. Uy! Apa may kuhan. Ah, whole body with chicken wings. Bentusa. Gusto niyo bentusa yung ano? Yung Sintusa to ba yun sa Singapore? Buwa ano? ka Bentusa. Yung may baso. Katong may baso ba Ay, na oo. tuyo po nimong panuhot? Ay, gosh. Sige, ready na mo guys. Kajut lang tawago na natin. Wala Kamalo mga pagkaon, wala pagkaon. Ay, gusto mo foods, ano sa pa drinks. Okay. Foods. Ay, yun na. Relaxing foods. Ay, 40 best. Uy, bawal na siya din. Bawal. Bawal kay, cholesterol. Useless ang massage. Wala, concern kit ko. Yes, kabalo mo na lang ko'y afam. Ikaw? Di ba na nako'y afam? Nanapog ka. No. Tumula pa nun. Followers, nanapog ko'y afam. Di ako pa ores. Oh my God! Yes. Nagpadala ang Japanese sa kuha. Pero Pila. ka na, okay, kasama ka na. Gusto ko, ikaw ang kuha. Ha? Ikaw na yung anak ko. Kay nag-search ko ato sa itong website yung ginasudlan. Miriam. Oo. Nag-looking ko, looking for someone, ano, ako. Oo. Japanese. Dili, anak man na, naman na yung di ba na description, ano? Oh. Kanang, unsay imong gusto nga gipangita o unsay ka nang describe, unsay ka nang murag kanang describe imong Self. Oo. Oh. Yun ang pag-describe. Describe ako kung self. Unsa? Ako na. Ako. Maputi ako, ano, white, Tapos, long hair, tapos, floating in the air. White lady. Multo dahil. Yun ang pag-explain imong noun. Ako na, ano, Rocky Road. Latangan ka. Sige na, higa lang guys. Sige na. Ikaw makuha. Oh, Jens, tanawa unsa ko kadato. Ako silang... Wala ko, gusto ako green. Hospitable kay si Waray. Oh, gusto ko sa ikaw, wag. Grabe ka ka-hospitable. I'm so proud of you, friend. Kasi, no, kanang, di ko Dahil- di ko mi katuo, di ko mi katuo, friend, nga kanang librehon minimo yung ano. Dahil. Hospitable ang tawag ana. Grabe jud ka ka-hospitable. Dahil kamo na lagi gilibre na ako dahil manunglo pa jud mo. Simba ko ba yun? Kitabol ba ka nang bukan ka ayo? Di. Gimiriam ko na, day. Oh. Hospitable ba yun? Anong manuktok man ka ano yung kaksimba ko? Inyo ba kung gitunglo dayon? Gilibre na di ka mo dag Kita masa. ko niya, kita ko pa ko nang ka ng bukan. Butan ba ka nang grabe mo entertain og bisita ba ano yung hospitable? Ako pa jud nga himuog bugo ha. Awa kabalo na mo audience ha unsa ilang batasan sa Buko ka audience. lang, Nasa ko siya gignan na mo hospitable kay siya kay siya naglibre sa mo tanan diri. Nasuko gitok nanunglo daw ni. Usa hindi masuko, gitunglo ko niyo gilibre lang kita mong massage nga anak ko yung mga batasan. Kamo na bahala daw kamo bayad. Ako kayo pero way sulod. Bugo jud kay ka ay. Pero nay anay ang kadagag bangam. Kasi bugo na to ikaw naked ha. What is stop lang? Ikaw. Brother Brad, Oh, bugo mo. Kano? mas bugo ka kay hospitable. Uy, uy Ginoo ko. Usa din ni. Ay wala din di di hospital ba ko ani siya rin. Ano, Massageable. Massage man ni, ay massageable kay ka. Taiboran. Massageable. Ay, oh, kay kung hospitable na, tas hospital. Ana, tarong mong storya kay kung sige padayon mo sa massage. Sige na. Maglibog man ta ninyo kay himuon man ta. Kabayan. Himuon man tayo bugo mura di ba ta bugo buangan ni mo maglagot ang tayo mo mga suni.